Hapon. Maayong hapon. Hapon. Ug happy Sabat. Dasig? Soon. Igsoon? Pwede. Kumusta man ang inyong tibuok kasimana mga kaigsuunan? Bisan ang uban ka nato, gikapoy, kita gapon mapasalamaton nga naghiusa gapon ta diri sa balay alampuanan. But before ta magsugod magampo sa una ta, ama namo nakistas sa langit. Ikaw ta magagiya kanako samtang ako magabatbat sa pulonggan ug salamat sa imong pagkamaayo in Jesus pray amen. Ang title sa message nga akong pangadaton karon, pagtahod sa atong mga ginikanan. Kinsa may matinahuron diri sa ilang mga ginikanan? Asang mamor? O kinsa pa may makaingon sa ilang mga ginikanan og I love you ma, I love you pa. Sa Efeso 6:1 nagaingon, kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Daghang mga amahan ug mga inahan nga namatay tungod sa konsumisyon o mga kaguol tungod sa gipakita sa ilang mga anak kanila sa dili pagtahod o paghigugma sa ilang mga ginikanan. Busa, kitang mga anak samtang anaapas kanato ang atong mga ginikanan, atong ipakita ang kita nagtahod o nahigugma kanila. Base sa atong nabasa ang teksto ganina, kitang mga anak kinahanglan managsugot kita sa atong mga ginikanan kay kini buhat nga matarong. Nagaingon diha sa Exodo 20:12, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron gahataas ang imong adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Mga batan-on, mga kabataan, naghandom ba kamo sa walay katapusan nga kinabuhi? Mga batan-on, mga kaigsuuna, naghandom ba kamo niini? Nan kung kamo naghandom ni ana, tahura og pasidonggi ang inyong mga inahan. Kay base sa teksto nga atong mabasa, kung kita mo tahod sa atong maginikanan si Kristo, nagsaad kanato og hataas og ipananginan nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Karon atong pag-isgutan ang tulo ka buok nga mga makuha nato nga benepisyo kung kita mo tahod sa atong mga ginikanan. Una, hataas ug ipanalanginanan nga kinabuhi. Ikaduha, kaalam ug giya ug ang ikatulo nakapalig-on sa relasyon sa paninmalay. Ato kining tagos-usahon ug discuss. Una nga benepisyo, unsa ganito? Wa sila naminay. Unsa to una nga benepisyo? Hataas ug gipanalanginan nga kinabuhi. Base sa atong gibasa ganiha sa Exodo 20:12 nga kung ganahan natong maangkon ang saad sa atong Ginoo, kailangan atong tahuron ang atong mga ginikanan. Diha sa Efeso 6:2-3 nagaingon, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Kini mao ang nahaunang sugo nga may saad, aron magamaswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Atong hinumduman mga kaigsuunan nga ang saad sa Ginoo dili jud mapakyas. Dili kini pareha sa saad sa iyong mga amigo o amiga nga mapakyas. Ikaduha, kaalam o giya. Diha sa Proverbio 23:22, pamati sa imong amahan nga nanganakan nimo ug ayaw tamayang imong inahan kung siya matigulang na. Kaalam og giya tungod kay ang atong mga inahan maoy nagiya kanato padulong sa pagkamatarong ug dili sa kadaot. Ug mas labaw pa ang Ginoo nga nagiya kanato paingon sa pagkamatarong. Ang ikatulo nagapalig-on sa relasyon sa panimalay.
Diha sa Colosas 3:20, nagaingon, mga anak, magmasinugtanon kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang butang kay kini makapahimot sa Ginoo. Musugot ra ba sa atong mga ginikanan makaigsunan kung naay suhol ang ihatag? Kailangan musugot kita pirmi kay nagaingon diri nga kung kita mo sugot sa atong mga ginikanan ang Ginoo nakapahimot niini. Isip mga batan-on o kabataan, kailangan atong respetuhon o tahuron ang atong mga ginikanan kay kini nakapahimuot sa Ginoo. O kita magmasinugtanon sa atong ginikanan, magmalig-on ang relasyon sa tag-usa sa panimalay. Kay ikaw nga na ay lain-lain nga mga pamaagi sa pagtahod sa atong mga ginikanan. Ug atong kinin kailangan buhaton para atong maangkon ang saad sa atong Ginoo. Dili lang sa ginikanan sa kailangan mo tahod, kailangan sa tag-usa-usa nato kakaigsunan, kailangan sa mo tahod. Ang uban nga balita atong mabatian nga nay uban nga na rape, namatay or na disgrasya tungod kay wala nila tahura o wala nila tumana ang sugo sa ilang mga ginikanan. So isip kita mga kaigsuonan atong pilion ang pagtahod sa atong mga ginikanan kay kini buhat nga matarong o makapahimot sa Dios. Mga kabataan o mga kabatunan, si Jesus nangalyuko kaninyo sa paglakaw sa kahayag. Ipasakop ang inyong kabubuton sa kabubuton sa Diyos. Sa diha nga makasala mo dani kaninyo, ayaw pagtugot. Pabilin sa dalan sa Ginoo kay ikaw walay kalinaw kung diha sa paglapas. Kung kita nahigugma kang Jesus, atong buhaton ang nakapahimuot kaniya. Kung kita mutuman sa mga kondisyon sa mga saad sa Diyos, ang mga saad matuman diha kaninyo. Mo'y akong buhing pag-ampo.